Real talk. Kung gusto ka makabuot ang imuhang pangandoy nga mahimo kang usa ka vlogger. Real talk, kung gusto ka makabuot ang nakabuot nako karon. Ilabi na ang kani akong balay, no? So sugda na to. So moingon mo nga maglisod mami og padayon dol. Walay tawong nagsuporta, walay pamilyang nagsuporta, walay kaliwat nga nagsuporta. Yes, walay pamilya kaliwat nga nagsuporta. Pero naay mga tawo nga lain nga nagsuporta kaninyo. So muna hinumdumin ninyo, walay pamilya kaliwat nga musuporta ninyo. Ang musuporta nato laing tawo. Maabot na ang panahon, inidulo ka na sa mga tawo, sa imong mga silingan, sa imong mga kaliwat. Ana, maabot ra ninyo. Parihara na sa nag-eskwela ka. Wa pa ka kahuman og eskwela, ingno na ka sa imuhang silingan, ingno na ka sa imuhang kaliwat. Kanang bataa di na kahuman og eskwela, kay gauyab-uyab. Kanang bataa di na kahuman og eskwela, kay bugo kayo. Kanang bataa di na kahuman og eskwela, perting daghana nila og mga daw nimo. Pero himua silang inspirasyon. Kung giunsa ka nila pag down, himua silang inspirasyon. Nga dili ko pwede nga muundang sa akong gipangandoy kay naay taong nagkaminos nako. Dili ko pwede muundang sa akong pagpangandoy, di ko pwede nga muundang sa akong pag-eskwela, di ko pwede muundang sa akong pag-vlog kay naay tawong nagkaminos nako, naay tawong nga down kanako nga dili na nako makabuot. Di ba? Una, nag-vlog ka kay gusto ka na kay kwarta, gusto ka musikat, gusto ka makabalay, gusto ka makasakyanan. Pero ni isa nga pamilya, ni isa nga kaliwat walay nagsuporta. Tinuod na. Agi kuna tanan. Pero maabot ang panahon kana tanang mga tawo kaliwat nimo. Maabot ang panahon ug unsay achievement nga nakuha nimo, i-share na nila with caption, proud kay ko sa imuhang naabot. Pero sa panahon nga nagsugod pa lang ka, ug mura ka kanang sa panahon pa lang nga mo pay pagsugod nimo og eskwela sa high school or college, gidaw na ka. Mausad ni ang nagian ako sa panahon nga nagsugod kog vlog, puro down sa kaliwat akong nadawat. Kanang nami na jud kay surrender kay ang pag-approach nila diha nimo mura na kag basura, no? Kanang di nakatagdon, na mga party-party, dili nakaingnon, kay tungod ikaulaw kanila, kay muadto ka silang party. Hala, di ba mo ni ang nag-vlog-vlog, no? Wala na ka. Basura na ka sa ilang panglantaw, no? Basura na ka sa kaliwat nimo sa paglantaw. Never na sila mag-share sa imuhang video. Kay tungod, gikaulaw ka. Pero maabot ang panahon nga tanang achievement nimo makuha na nimo, boom, diha na ka nila ilhon, ug diha na sila makaila, ay kaliwat day ko ni, mingon na sila, i-share na nila imong video with caption, proud kay ko sa naabot nimo. Di ba? Mauna akong giingon ninyo, dili ta mo down og tawo, kay wa ta kay bawo unsay mapaingnan. Unya karon kay maulaw ka kay tungod walay tawong nagsuporta nimo, ayaw ka ulaw. Wala ka kabalo bisag walay tawong nagsuporta nimo, pero maabot ang panahon nag-trending imong video nga wa ka kay bawo kinsay naglantaw ana. Di ba? Parihara na sa eskwela ka college, nag-uyab-uyab ka. Dili na ka mag-eskwela kay gauyab-uyab. Pero ngano na human man? Ngano naka-graduate mag-college? O parihara, mura ra sag ako. Dili na kahuman og dili na ka kwartas vlog. Noon sa man taon ay naingon man gani na dira og ka nagpakaulaw may social media. Pero nganong naabot ko ni? Nganong naabot ko ni tanan? Kay tungod gihimo nako silang inspirasyon. Kay walay tawo nga mag-down kanimo, dili pug ka maningkamot. So mao na ako gihimo na ko silang inspirasyon sa ilang pagpang-down nako. O bitaw karon nga sakit lang kay sa hunahunahon. Sakit lang kay hunahunahon para nako nga karon daghan na kay moingon ako, proud kayo ko ani akong kaliwat vlogger na. Proud kay ko ani akong kaliwat
Proud kay ko ani akong igtagsa, proud kay ko ani akong pag-umangkon, proud kay ko ani ko dako kay siya napahimong balay tungod sa iyang pag-vlog. Sakit lang kayo na nga ka-plastic baya oy sa panahon nga nanginahanglan ko nila wa jud bisag usa nag-share sa akong video kay tungod gikaulaw nila munay hunahunaan niyo munay real talk ug munay kuan sakit sa atoang kaliwat kay di po na sila musugot malabuan ilabi na og kanang ana sila nya kita ana jud kaayo ta nga kanang gihimo jud ta nilang kanang ug sa kuan pa murag iro na lang ta sa ilaha nga moadto sa ilaha di tatagdon. Pero nya sila ana unya di na sila gusto nga malabuan nimo unya maabot man jud panahon kay gatuyok man ang kalibutan maabot man jud panahon nga ning ana kagamay awa na mura na og giatake sa kalagot daghan kay ko kaliwat ing ana kay tungod pobre kaayo mi pinaka pobre mi sa among kaliwat dili mi tagdon sa una so di jud ko malimot bata pa mi walay kaliwat na mumutagad tungod sa among kalisod nga kanang ug naay kumbira muraramig mga iro nga to aramig gibutang sa luyo sa balay oh muna akong giingon ninyo dili jud ay ta mo dawn og tawo kay wa ta kay baluon sa imong padangatan nya mura na koy ka-share ninyo nga dili ta mo dawn aw muundang sa ato ang pagpaningkamot himo ang inspirasyon ang inyong kaliwat nga wala nagdawat kaninyo okay bye.